niya guys, padung namin sa simbahan. Nagmisa. Nja. Mo ari sa kuno misa kwartil kay kadang diyan sa prinsesa guys. Salamat eh guys yang dris na. Kang my love, Sheila. Kang my love sila nga gwapa tanamag. Diwat ni Crystal nga gwapa kaadyo. Bujag. Hala, wow, ka cute. May dress na. Wow, ay nangihi. Nagpupicturan. My God, so cute. Hala, nagpupo. Kakay. So cute, kulay pink. Cute. Hello guys, so cute nga. Tanawa, na heart pa yung pink. Mahal na pero na. Mahal kayo na sa? Sa una, 20 yun lang price na. Nagpagi ko sa una, 6,000 to. Cute. Bye, cute bee. Hello. Hello, baby. Uy. Cute kayo siya, kulay pink. Sa tuwas, Crystal, si Nicole. Picture ko na sila kay mama din ay kuan guys ng manong simba picture ja bagay ka doon niya guys gihatag ni siya ni Shilab kalinaw guys dyan ay mga isda dari tagdoha sweet kadyo ga picture ya, sportive kayo niyang ati. Picture sila. Tumunga rin daning lugar na kay mag-picture kay wala ni guys na anindot ka ko ano. Dili silang duhaga lakaw. Crystal oh, naka taas og hill. Na yung sakyanan ako nagkapas nimo. Dari ang kanang dira dari sa simbahan sa Uslob ang kanang biyahe padung sa Panglao sumali sa guys oh. Apikup lagi. Apikup Travel.com. So nara dari guys sa gilid sa kuan. Asa tama guys ano? Cool guys. Pataklubi ang mata ni mama kay naitanom. Tagpila nga niya. 200 na siya. Triangularis. Bago na siya naman. Ganang yun lang. Lemon lime. Ano siya? So, African Kalisal? O dili. Klase na sa kalipay. kana iya tagpila man ang kanang kana. Kani ba? Kani 450 na niya. Kari ba kare? Awan. Katong na ning buwak na. 250. Orchid sa'yo ta. Oh, Orchid na siya. wala ko'y budget man yara. A few moments later. Yes. Manami og simba guys nja. Nanti ajo ka banoy. Mag sakay-sakay kuno mig bangka guys. Nak atubang nak. Wadi ka nagsuot og kuan katong pink. Suot guys, so kuan ni sadya kanang hatag ni kisanak. Oh, tita Sheila gwapa. Unsa magpatambok-tambok sa kuno sadya guys. Kay namo kay lubot good. Ibaat nang kuas likod. Kay 1 week po siya karong way klase guys, pero mag-module gihapon. Asa mo ko sakay dapit? Ito bang matinday? Ang prinsesa guys, siksi ka do si Just jahang gihatag ni. Ano maningan ni mo ni pa? Ngani lagi kay taog. Di ko. Balik ka pa. Dili ta na sa pangpang. Di ko dito. Uy, di ko dito pa. Ginoo ko di lagi ko dito. Da, balik. Ami may bawal mo ko be. Nadi mo daw bay guys kay lain na nag ginagdyan si. Anong buwan ba? Dito dapit oh. Uy lami.
So guys, na magkuan-kuan ta mi diara magkaham kadug dagat di ko kabadyo ko kay bawo muhang langoy. Guys, kay mahadlok ko kay grabing ka. Naghaw guys, sibutangan ni og kanang tawag dito. Sunblock. Libot lang pa kay Adutas na oh. Ayo kaayo oh. Linaw kang tubig. Muragoan. Wala na siya bato guys. Oh, puro na siya sa bunbun. dili kay ko na pud kay. Guys, awag ko. Video ko di mo ko. Gibidyo ko nimo ko. Ko. Oh! Ha. Asa good. Oh, ay wala pa dito. Gawas ulo ana. Kay doon ra man ang mga. Ay tara. Nabitaw. Sus na yung mga tortor Dito liga. pa lang tamo. Makita dyan tag-turtle. Ladlok-hadlok man kagod. Sana. Bebe. Kinsa sa. Yay! Malibo ming papa. Lukad rin yung sigualas ha. So na guys, balik mi nakakita naman mo dani kay dingan hinamin sa una, daganahan na jud mi mag lingaw-lingaw ba kay way lingaw. Diyan makakita pud mig butanding dari ron mo agi. Wow. Shy, tanawa Shy. Nangyari dari Shy. Hi Shy. Para si Shy siya oh. Hi! Dari rabis de mi mapaladyo kay Ano datas dito? halaw mo kaadyo. Hitay-tayan ba? Kuan ka ng dagat, mahadlok ko. Diya, kabja diha. Among driver. Hi guys. Among driver nga nagngisi-ngisi nga murag. Among prinsesa po, among kauban. Kasi guys, na yung mga pambut daris likod diya. Among patanawon sa tuba. Hindot kay sag view. Labi nagnay view diya batang kuan na mo, among batang I like the view. Ato tas kuan lang, naikuan ba kang kwaay. ilagi ko kay mahadlok na kay alas 4 na. Diyan na guys, na yung mga bay na si babaw. Next time na lang po. Lagi nag-asudad to pusag kaadyo to ah. Straight body nak. Pwede na siyang mag-model guys. Guys, kung ganahan mo guys, mga ridari, pwede ra jud mong sakay-sakay sa gana. Libot-libot dari. Kay sa una guys, sa dahan pa kadugis dari, na manghuam daning bangka kanang pwede ra sila mo rent dani og usa ka oras. Pila to pa 150? Ha? 150 ang usa ka oras. Na ilibot-libot ka daris dagat. Kung gusto mo maka sakay-sakay og bangka. Ja mato among video ron guys, galingaw-lingaw rami daris dagat kay way lain ning ma-video. I love you ni Jung tanan. See you next vlog. I love you. Amping og ampo.